tingali duha ka butang ipuno diha sa atong pamalandong sa mga pagbasa karon adlaw. Gikan sa unang pagbasa sa buhat sa mga apostoles, buhat sa pagtuo sa mga apostoles, dunay nindot nga panig-ingnan nga bisan karon pag maura gihapon kung makakita o nindot nga grasya, gusto nga kita maghatag sa mga kondisyon sa dili pa ang uban mo apil pod sa maong kanindot, maghatag sa mga kondisyon mao kinanglani mao ang sitwasyon kay sa human sa pagkabanhaw ni Jesu-Kristo ang mga tao nakakita sa mga buhat nga nindot nga nahitabo sa ngalan ni Jesus. O ang mga dili Hudiyo pod gusto mo apel, gusto sila mag-ambit sa maong nindot nga kahimtang, pero dunay mga Hudiyo nga gusto mag-impose kanila nga sa dili pa mo apel, kinahanglan moagi sa seremonyas sa pagtuli. O ang pangutana ni ang gusto pasabot ni San Pedro sa iyang pagsulti kanila, ang pagtuli ba maluwas o ang pagtuo? Mao ang problema sa unang pagbasa. Ngano man mag-impose sa dili Hudiyo nga dili moagi, dili mao ang ilang kultura, kay ang pagtuli kultura man na. Ngano man mogamit sa kultura sa ngalan sa Dios nga mao mahimong kondisyon nga maluwas. So mao iyang gusto ipasabot kanila nga ang mga dili Hudiyo nga dili moagi sa seremonya sa pagtuli pwede pod maluwas sila sama sa mga Hudiyo. Kay dili si Jesu-Kristo ang mag-ingon nga sa dili pa maluwas kinahanglan moagi sa seremonyas sa pagtuli. Mao ang iyang katapusan sa pagsulti. Tataw kaayo ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato mga Hudiyo sa atong pagtuo kang Jesus. Dili kinahanglan magdala sa mga kondisyon diha sa gasa sa pagtuo. Mao ang nindot o tingali ang tubag ni ini or ang pagpadlig-on ni ining mensahe ni San Pedro ngadto sa katawhan, mao ang tubag sa Psalmo responsorio. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ang unang kondisyon kung pwede nga makingon ta nga dunay kondisyon sa pagluwas, kinahanglan nga mauhaw ta sa Dios. Kinahanglan mao ang atong kalag mauhaw sa Dios. Kinahanglan nga gutmon ta sa presensya sa Dios. Mao ang unod sa pagtuo nga pwede magdala o kaluwasan kanato. Ikaduhang butang gikan sa Ebanghelyo, si Jesu-Kristo magpadayon, pagpadayag sa mga tao nga kinahanglan abtik kay ang tao mo gamit siya sa gasa sa kahibalo nga gihatagan siya sa Dios sa nakalaing-laing nga paagi. So kinahanglan nga magbantay sa tinuod nga magbalantay. Kagahapon nagsaulo kita sa Domingo sa mayong magbalantay o magpadayon siya karon pagpahibalo sa katawhan sa Dios nga kinahanglan magbantay aron makaila ta sa tinuod nga magbalantay. Ang magbalantay mao ang nagbantay, mao ang nagsusi unsa man ang kamaayo sa iyang katawhan, unsa man ang kanindot alang sa iyang katawhan, o andam siya
makuna kanila sa tanan panahon, labi na panahon sa kalisod. O mao ang pipila nga mga punto nga kita makaila sa mayong magbalantay, kay siya mismo ang nakpakita kanato ni ana diha sa pag-atubang sa kamatayon nga wala na'y gahum kaniya o wala na gahum kanato tungod kaniya. So magpadayon ta pagsusi sa atong pagtuo nga mahibalo kung giuhaw gyud kita sa presensya sa Dios, kung gigutom gyud kita sa presensya sa Dios, o kung diha sa atong pagkinabuhi ang taksa-taksa kanato gusto mahisama sa maayong magbalantay, kay ang taksa-taksa kanato magbalantay sa usak-usa. Mao ang gusto sa katapusan pagsulti pagtudlo kanato ni Kristo. Kitang tanan maayong magbalantay sa usak-usa. Kung madre de familia, magbalantay sa pamilya. Padre de familia, magbalantay sa pamilya. Ikaw magulang, magbalantay sa mga manghud o dakhan mga pamaagi nga ang taksa-taksa kanato magbalantay. O mangutana sa atong kaugalingon, maayong magbalantay ba ako sumala sa panig-ingnan sa atong Ginoong Hesukristo? O kana mutabang kanato nga dili ta mosipyat sa nindot nga dalan nga gitulo kanato ni Hesukristo.